Human sa duha ka tuig nga nahunong ang pisikal nga kalihukan sa simbahang Katoliko alang sa kapistahan ni Senyor Santo Niño, gikatakdang hingpit nga mabalik na ang tanang kalihukan sa tuig 2023. Sa ika-458 nga kasaulugan sa Fiesta Senyor sunod tuig, mabalik na ang tanang gikahinaman nga kalihukan sa simbahan. Gani, tugtan na ang 100% nga seating capacity sa Basilica Minore del Santo Niño nga makaakomodar og 3,500 ka mga tawo. Sugdan ang mga kalihukan sa Fiesta Senyor sa Enero 5 hangtod sa 15 sa adlaw sa kapistahan sa Balaan nga Bata. Mosentro ang mga kalihukan sa simbahan sa tema nga Santo Niño, our source of peace and the walk of faith. The Augustinian Friars of the Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, in coordination with the city government of Cebu and the different sectors both from the government and non-government organizations, joyfully announces the forthcoming 450th Fiesta Senyor. After 2 years of hiatus from all public religious activities, the friars have decided to resume all religious activities of the Fiesta Senyor. Gikatakda nga tambungan sa libuan ka mga Sugboanon ug mga deboto ang pagbalik sa labing dakong kalihukan sa simbahan sama sa Penitential Walk with Jesus, Penitential Walk with Mary, Solemn Foot Procession ug ang prosesyon gikan Cebu City paingon sa Mandawi City ug dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa pagbalik sa pisikal nga kalihukan, gipahinumduman sab ang katawhan sa pag-atiman sa entrance ug exit points sa Basilica Minore del Santo Niño atol sa mga novena masses alang sa kahapsay. And for those na gusto lang manangkot dito ta sa gate of the Colegio Santo Niño at bang sa tourist police in Di Jerusalem Street. Mamahimong makasulod dinhi sa habig sa Magellan's Cross, samtang ang exit points nahimutang sa Osmeña Boulevard. Bisan pa man sa protocol nga voluntaryo na ang pagsulob og face mask, gihangyo sa Secretariat Director sa Basilica Minore del Santo Niño nga si Father John Ion Miranda ang katawhan sa pagsulob og face mask. Still, since we have a non-mandatory protocol sa atong government, we just only highly encourage to wear the face mask and still COVID is around. Sa hilisgutanan sa seguridad, gipasalig sa kapulisan nga malikayan ang mga posibleng kakulian nga motumaw atol sa mga kalihukan sa simbahan. We have already a package for that matter, and from the itinerary presented to us, then we will build that from the place of origin until the airport, the arrival, and so on and so forth. Kami na po bahala dun, ma'am, with very competent cover securities and other protocols that would handle the movement of our VIPs. Thank you. Not all that only the President, but also other VIPs that would be visiting during the our celebration of Santo Niño. Thank you. Gipanlantawan sa kapulisan nga mahimong ×5 sa gidaghanon ni adtong 2020 ang mga magtutuo nga mobisita sa Basilica ning mosunod nga tuig. Hinungdan nga mas pahugtan pa nila ang pagpatuman sa seguridad. Sama sa naandan, gidili gihapon ang pagdala og mga backpack sa simbahan. Ipadayon sa gihapon ang curfew sa mga novena masses dito sa Basilica Minore del Santo Niño. Yes, tuloy-tuloy pa rin yung implementation yung pagpapatupad ng curfew. Samtang nangandam na sab ang mga tinugyanan sa Philippine Coast Guard sa pagdawat sa mga buot magpalista alang sa pagbalik sa fluvial procession. Ug ang Cebu City Transportation Office kon CCTO nagkanayon nga sama ra sa mga milabayng kasaulugan ang mga agianan nga ilang sirad-an sa dakbayan alang sa mga kalihukan sa Fiesta Senyor 2023. Kini si Sovetskaya Imperial alang sa MyTV Cebu.